pamalandong sa pulong sa Diyos sa kamuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag kanyang tanan na adlawng Miyerkules nining ikadusi nga semana sa ordinaryo nga tuig sa liturhikanhong kalendaryo sa simbahan. O kita karon mamalandong sa Ebanghelyo ni San Mateo o Luhan City mga tudling 15 ngadto sa 19. Si Jesus dinhi nagaingon, pagbantay kamo sa mini nga mga propita. Moanha sila kaninyo nga daw mga karnero apan sama sila sa mga bangis nga mga lubo. Apan mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Kaysa mga ang sampinit dili mamungag ubas ni ang kadyapa mamungag igos. Ang kahoy nga walay sakit mamunga og maayong bunga. Apan ang kahoy nga masakiton dili maayog bunga. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga putlon og isugnod sa kalayo. Busa mailhan ninyo ang mini nga mga propita pinaagi sa ilang binuhatan. Daghan man ang buot mahimong propita niining maong panahona. Alang kanato unsa man ang propita, siya ba kadtong makatagna sa umaabot nga panahon? Kaya ang atong nailhan nga popular o bantugang propita maoman si Nostradamus, no? Katong mga gi-predict ni Nostradamus alang sa katapusan sa kalibutan, mao usay himuon natong pahayag ilabi na sa mga trahedya o sa mga kalamidades nga mahitabo ning kalibutan diha sa atong palibot. So si Nostradamus usa siya ka scientist, no, apan usa siya usa ka murag propita nga nagtagna sa umaabot nga mga panghitabo sa panahon ilabi na sa gitawag nato apocalyptic events. Diha sa Ebanghelyo usab si propita Malaki, siya usab propita daw sama kang Nostradamus, iyang gipanagna ang umaabot nga katapusan sa panahon. Apan diha sa iyang pagpanagna isip usa ka propita sa Dios, kanunay niyang gi pahinumduman o gibadlong ang mga tao nga kung dili sila mamiya sa ilang kadautan o dili nila respetuhon ang kinabuhi o usab ang kinaiyahan sa kanunay ilang abusahan, mahitabo gayod ang dakong katalagman. O ang Dios matod pa musilot kanato tungod sa abusar o tungod sa pagbaliwala o sa pag-usik-usik nato sa mga resources nga iyang gipaambit kanatong tanan, labi na kon kining mga resources giangkon lamang sa pipila ka mga tao unya ang kadaghanan naa sa kawadon o sa katabos. Busa din he nagpasabot nga kita kinahanglan magbantay. Magbantay kita sa mga mini nga propita kay daghang mga tao karon nga moanhi og managna unsay mahitabo sa maabot nga panahon. Apan mahibaw-an nato nga sila mga mini pinaagi sa ilang mga binuhatan ang resulta sa ilang buhat. So diha makita ang pagkat matinud-anon o sila ba mga mini. Apan ano apay laing kakuyaw usab, no, kung kita mismo mga mini nga propita being false prophets ourselves, no, kita mahimong mini nga propita ilabi na kung kita mahadlok mo barog sa Ebanghelyo ni Kristo o sayon lang kita mo akomodar tungod sa pabor nga atong madawat sa atong kaugling interes o tungod sa atong kahadlok kaha. O mahimo usab kitang mini nga propita ilabi na kung dali rasad kita magmutuo o di kita mangutana sa mga pagtuo o mga realidad nga nahinagbuan nato karon o gibalita nining maong panahuna sa ato pa kung wala kitay discernment sa atong kaugalingon.
Og hinautunta nga ang atong mga buhat, mao'y magtudlo ka nato nga mahimok kitang mga tinuod nga propita o magpakita sa atong pagkamatinud-anon o dili mga mini nga propita. Maing buntag kanyong tanan o dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Sliced bread, dawata, o kan-a ang pulong sa Ginoo.